Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mokaon ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila ka mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busayang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Nya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunoa, kung dapiton ka, adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo, muduol ug mingon, higala, dalhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ni ini, kapasidunggan ka at tubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Yamingon sa Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, ug ang imong mga igsoon, ug ang imong mga paryente, ug ang mga dato mong mga silingan, kay sila mubaos pagdapit kanimo, sa ingon niini ikaw mabaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta. Ug mabulahan ka, kay dili man sila makabaos kanimo, baslan kara sa Dios, inigkabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kuninglaw, O Kristo. Atong pahalipayan, ang atong mga igsoon, nga kanunay nagnonot ni ining atong Sunday TV Healing Mass. Salamat kay daghang nagtaho kanako nga daghan gyud ay nagnunot ni ining atong sibya sa TV Healing Mass. So salamat sa mga St. Paul Sisters nga ila gining gipahigayon alang kaninyong anaa diha nga gihigot sa inyong katre tungod sa inyong mga sakit. Og kadtong atong mga kaigsunan nga layo kaayo sa simbahan, mao nang anha na lang sila pod uban kanato sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia pinaagi sa TV Healing Mass. Pero kamong mga himsog, dili ni para ninyo. Kundili, kinahanglan gayod nga muadto mo sa balay alampuanan sa atong mga tagsa-tagsa ka simbahan sa atong parokya aron makatuman ta sa mando sa sugo sa Ginoo nga ang adlawng Domingo ato gyung balaanon. Og usa sa pagbalaan sa adlawng Domingo mao kini ang pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Kay dili nagali ka mo simba, nagpasabot ana nga wa ka magkinahanglan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kanang pagsimba matag Domingo mao nay atong pagmatuod, matud pa ni Pope Francis nga when we go to church and when worship God, it is an acknowledgement that you, Lord, can give meaning to my life. Nga Ginoo, ikaw ra gyud makahatag og kahulugan, og katuyuan og tumong sa akong kinabuhi. Kanindot sa pamahayag sa atong Santo Papa. Na kung mosimba galita, atong gipaila, Ginoo, kung wala ka, wa gyud ko'y mahimo. Apan naamang ka, mao nang mahimo nako ang tanan. Ug mao kini siya ang gipahimug-atan sa atong duha ka pagbasa karong Domingoha mga igsoon, sa unang pagbasa sa basahon ni Sirach ug sa Ebanghelyo nga atong nadungog. It speaks about humility.
Ya kanang pagpaubos God, mga igsoon, matod pa din sa unang gibasa, kini siya maoy maglamdag. Gani, walang basaha, pero naagi hapon sa libro sa Sirach, na nagpasabot dito, God will reveal His secrets for a person who is humble. Ang mga tao nga kanunay mapaubsanon, sila maoy tagaan, sila maoy mahibalo sa mga tinipig o tinipigan sa Ginoo. For people who humbles themselves will be able to be revealed, mapadayag diha ang mga tinago sa Ginoo, mga igsoon. So, alangsad sa ato mga igsoon nga anaaron sa prisuhan, ako silang i-mention tungod kay nagnunot pod gyud ay sila, no? So salamat sa ato mga PDL, person deprived of liberty. Mao nay ilang disinti nga pagtahod nato nila bisan tuod sila naas bilangguan, naas sa ato mga prisuhan, apan tao gyapon sila, nakasala sila. So atong i-greet og pahalipayan nato ang ato mga igsoon nga naa sa mga tagsa-tagsa kabilangguan sa atong dapit. Apan labing tinuod, mga igsoon, kung kita magpabiling mapahitason, dako nga katarungan nga kita binilanggo sa atong pagkatawhanon. Kay labing tinuod, nagkanayon dinhi sa atong mga pagbasa karon, ang tao nga siya magpabilin nga mapahitason, wala gayoy sulbad ang iyang mga problema sa kinabuhi. Tanawa ra? So karon ikaw, nalibog ka, wa gyud kasulbaran ang imong mga problema sa kinabuhi. Unsay gisulti din hiron sa unang pagbasa? Tungod na sa imong kamapahitason. So pagpaubos gyud ang kuna gyud atubangan sa Ginoo nga wa gyud kay mahimo kun wa siya, og diha nga ikaw nagpaubos, mao nang dunay sulbad ang daghan kaayong mga pangutana o problema nimo sa kinabuhi. Tiyaw mo na, kasimple ra di ay, to solve our problems, to solve our doubts, difficulties in life, simply you have to be humble. Pagpaubos ra gyud mga igsoon. Ug matod pa sa pamahayag sa mga spiritual writers, what is humility? Simply, it is the truth about ourselves before God. Kana bang atubangan sa Ginoo, imog yung giila nga ikaw binuhat ra kas Ginoo, og diha nga ikaw nakasala, mao nang gitubos pug kas Ginoo. So humility is recognizing the truth about ourselves. Nyawa biya tay ikatago sa Ginoo ang maayo ug ang dautan nato mga binuhatan, nahibaw gyud ang Ginoo kay wa tay ikatago at tubangan sa Ginoo. So mga igsoon, ang pagpaubos is to recognize the truth about ourselves before God. Nya kinsa man ta tubangan sa Ginoo? Siya ang tag-iya sa tanan, mga piniyalan lamang kita. Busa ayaw gyud mog pangangkon sa dili inyo ha. Unya, angay gyud tang mahibalo nga wa gyud tay maangkon nga atoa kay ngano man ang tanan iyahaman, ang tanan nga maayo gikan man sa Ginoo. Ug sa dihang niila ta nga God is the absolute owner of everything, that is why we use the things entrusted to us by God according to the reason, according to the purposes, according to the intentions of God. Mao na nga ang imong kinabuhi malinawon tungod kay diha sa imong pagpaubos kanindot di ay kay mao di na siya luna nga diha sa atong pagpaubos mga igsoon mulambo ug mutubo kita diha sa atong mga bertud. Mao nang giingon, humility is the mother of all virtues. Tinuod na. Kay kung kita magpaubos sa atong kaugalingon, mo nang mulambo og mutubo gyud ang atong kanunay nga pagsanong sa kabubuton sa Dios.
Mulambo gyud ang atong pagka manggihatagon. Mulambo gyud ang atong pasyensya. Mulambo gyud ang atong paghigugma ug ang atong pagkamahingihatagon. Sa unsang paagi? Diha sa pagpaubos. Sa sinugdanan, sa pagsugod sa misa, akong giingon nga ang langit para ra gyud sa mga mapaubsanon nga mga tao. Ang langit dili para sa mga tao nga mapahitason, mga igsoon. Nya kuya po nang magpataas ka, no? Ikamatikod mo, ug taas ka yung imong gitungtungan, inigkahog nimo, piang gyud ka. Mapiang gyud ka. Maglagmit, mamatay pa ka sa imong pagkahog sa hilabihang kataas. Pero kung ikaw, anaa kanunay diha nagtunog sa imong kahimtang nga kanunay ra kang niila nga ikaw nagmapaubsanon sa imong kaugalingon, mapiang daay ka nga naaraman ka nagbarog sa imong kahimtang. So mao kana mga igsoon nga sa atong kinabuhi maningkamot ta sa paagi nga we become citizens and we have the right to be with God in heaven. Kanus-a man na magsugod sa adlaw sa atong bunyag nga gitagaan ta sa katungod nga makapuyo ta uban sa Dios dito sa langit. Mo nang magpabilin gayud kita kay siya mismo bisan siya Dios. Sa taho ni San Pablo sa siyang suwat ngadto sa taga Pilipos, niingon biya siya nga ang Ginoo bisan siya sa iyang pagka-Dios, gihubo niya ang iyang pagka-Dios, wa siya makigtubong sa Dios, kundi gihubo niya ang iyang pagka-Dios ug nagpakasama siya natong mga tao. Kung siya sa iyang pagka-Dios nakaako siya nga nagpakasama siya nato, wala gyud katarungan nga kita usab maningkamot nga magpakasama ta sa Dios sa bisan unsang paagi, mga igsoon. Una, nindot kayo ang pamahayag ni San Agustin, no? Nga gipangutana, biya po ni si San Agustin. Bishop Agustin, kay katus San Agustin, nahimo, biya to siyang obispo, no? Bisan siyang pagkamakasasala, nahimo siyang pare, nahimo siyang obispo, ug labaw sa tanan, nahimo siyang santos. Gipangutana siya, what is the most important virtues of all the virtues? Ningon San Agustin, first is humilitas, ikaduha, humilitas, ikatulo, humilitas. Ang unang bertud, labing mahinungdanon, ang pagpaubos. Ang ikaduha, ang pagpaubos. Ug ang ikatulo, ang pagpaubos. Kisa may daghang mga tingali, ang uban nyo din mag-uuma. Kamo rin nagnunot nining atong sibya, tingali na uban nyo din mag-uuma. Kung makamatikod mo, diha sa kahumayan, kung inyong tanawon ang mga humay, labi nagmahinog na siya, ang humay nga kuan kaayo kana bang nagtuyhakaw ba, no? Nagtuyhakaw nga labaw gyud siya sa tanan, mga igsoon. Ha? Kung imo din na siyang tan-awon ang kabahin sa humay nga hambugiro kaayo nagpatuyhakaw siya, unsam din na siya? Walay sod, mga igsoon. Walay sod. Pero ang humay nga nagduko, pagkatimgas kay siya, puno, mao nang nagduko siya, mga igsoon. No? Pero ang humay, nga hambugiro kayo nga nagpasiatab siyang kaugalingon, pagkawa gid ay sod, mga igsoon. Nya ko ni ay lain pod nga nahindumduman ako. Ang kurbata, usa may naka kalainan sa kurbata og Spanyo. Sus, ang kurbata, hambugiro kayo, no? Naagid siya kanunay, nagpakita nga, kurbata, mga igsoon, no? Niya, unsa ra man ang kurbata? Wa, naara siya, hadra siya diha, mga igsoon. Pero ang panyo, nga siya'y sikmahan, no? Itrapos na, mga tagiptip, uguban pa, dako kay sa kapuslanan, sa tag-iya, sa panyo, pero hay man siya, naasod sa bulsa, mga igsoon. Pero pagkadaghan niyang nahimo. Pero hay siya, sod sa bulsa. Pero ang kurbatang hambugiro kaya nga, wagi nahimo, kutubras pa si atab, wagid siya bili,
mga igsoon. Mao kana ang gipasabot pod dinhiron sa atong ebanghelyo. Nga magkadako ang imong pagkatao, ikaw sad nga pilion nimo nga mapaubos ka sa imong kaugalingon. Mao na nga si Pope Francis, kung makita ninyo ang iyang mitra, kana iyang kauba nga ingon ana, no? Naagi na gisuwat diha. Nga, si Pope Francis, si Pope Leo, mga igsoon, si Pope Leo, o ang tanang mga Santo Papa, nga tarong nga Santo Papa, mahibaw yun sila nga, diha sa ilang gisulob nga ilang daw sama nga sila, prinsipe sa simbahan. Oy, di gid sila malimot nga naay gisuwat diha nga, servum servorum Dei. Unsa may pasabot ana? The servants of God. Siya ang ulipon sa tanang mga ulipon sa Ginoo. Kanindot diay nga pahimangno sa atong Santo Papa. Siya sa atong Santo Papa, pero sa tanang mga ulipon, siya pinakalabing ulipon sa tanang mga ulipon sa Ginoo. Sus kanindot diay no? Mga igsoon, ug mao kana ang atong pagabatunan. Isip ta Katoliko Kristiyanos. Aron makasulod gayud kita sa pultahan sa langit nga gihatag kanato ang maong katungod sa adlaw sa atong bunyag. Last na lang ni. Taas ning atong wali na, ma-edit yun eh. Nga igsoon. Pero anyway, no? Usa ka higayon ni ana naka-appeal ko og kana bang pilgrimage to Holy Land. Nya katong among guide, dili to siya Katoliko Kristiyanos, pero kanindot siyang pamalandong, no? Ngano man, kay muadto gali mo sa Bethlehem, nya mutan-aw mo sa natawhan nga pasungan sa dapit nga natawhan sa atong Ginoo sa Bethlehem, mga igsoon. Aron gyud ka makahikap sa kadtong maong timailhan, mga igsoon, no? The Bethlehem Star nga giisip nga mao gyud toy dapit nga nahimugso ang Ginoo. Aron gyud ka makahikap, unsa may imong buhaton? Kinahanglan gyud ka mutikubo, mukamang, aron nga ikaw makahikap, kay kung magpabilin kang magbarog, adi gyud ka kasod sa maong dapit nga makahikap ka sa natawhan sa Ginoo. You have to stoop down and you have to kneel and crawl so that you will be able to touch the place in which our Lord was born. Unsa may buot, nindot kayong pamalandong sa katong among tourist guides, among pilgrim guide, no? Nganingon siya, maupod na. If we want to go to heaven, then we have to be humble and to stoop down. Ngilngiga, no? Mga igsoon. So kamong mga mapahitason, sumadirisoon ang pagbasa, ay gimong kalimot. Wa gyud masulbad ang inyong mga problema kay nagpabilin kang mapahitason. Pero kitang tanan nga nalingkamot diha sa pagpaubos, wa kitay problema. Ano man, kanunay man tang nagpaubos sa atong kaugalingon. So walay problema. Sa atong pagpadayon ining Santos nga misa, magpadayon ta diha sa pagampo sa atong tagsa-tagsa kaugalingon, nga tagaan ta sa grasya nga magpabilin tang mapaubsanon sa atong kinabuhi. Amen!